Mayong buntag sa tanan. Ang Dios nga dili makita, nahimong makita tungod og alang sa kaluwasan sa katawan. Ang Dios kaniadto diha sa daang testamento nga layo kay sa katawan, nahimong makita aron lamang niya ng maong dakong purpose, mong dakong rason mao ang kaluwasan. Aron ang katawhan mahibalik ngadto sa sabakan sa Dios. Mga igsoon sa atong mga pagbasa karon, ilabi na gayud ang atong ebanghelyo. Atong makita ang pagtawag ni Jesus ngadto sa mga unang disipulo. Si Andres ug ang igsoon nga si Simon Pedro. Si Juan magbubunyag sa pagkakita niya kang Jesus, miingon siya, "Ana ang nating karnero sa Dios. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world." Ug sa pagtanaw sa mga tinunan kang Jesus, nagpadayon sila pagsunod ngadto kaniya. Ang pagtawag o ang pagdawat ni Jesus sa ilang mga pangutana, kung asa ka magpuyo, o ang tubag niya, "Ania ako, tanawa," nagpamatuod nga ang tawag ni Jesus dili lamang usa ka pagtanaw o pagduol, apan usa ka personal nga imbitasyon sa Dios sa pag-apil sa iyang misyon ug sa kinabuhi nga Dios nun. Ang pagsunod sa Ginoo nagpasabot sa pag-apil sa iyang kahimtang, pag-apil sa iyang kinabuhi nga Dios nun, o pagdaog sa iyang mga saad. Ang pagpakita kang Jesus, dili lamang usa ka physical nga pagsunod-sunod kaniya, kundili usa ka espiritual nga pagsunod sa pagtuman sa iyang mga kabubuton. Si Andres, uban sa iyang igsuon, human makadungog sa pulong ni San Juan nga magbubunyag, nakahukom pagsunod kang Jesus. Wala sila maglangan o magdugay, kay ilang nasabtan nga ang tawag ni Jesus nagpasabot sa tinuod nga kalipay o kinabuhi nga walay katapusan. Diin ang tawag sa Dios, walay gipili. Kinsa man kita sa atong kinabuhi, unsa man tong status sa kinabuhi karon. Kitang tanan gitawag sa Dios. Kay ang Dios nagpili gayud kanatong tanan aron mamahimo kitang kauban o katabang sa panaw sa kaluwasan paingon sa gingharian sa langit. Sama sa mga disipulo kita usab gitawag ni Jesus. Ang iyang tawag dili lamang usa ka pagsunod-sunod o pag-awat-awat, apan usa ka tawag sa pagbag-o sa atong kinabuhi, usa ka pagtawag sa Dios nun nga kinabuhi, aron magpuyo kita uban kaniya. Ang tawag nga gisulti ni San Juan magbubunyag nga anaa ang nating karnero sa Dios, nawag sa atong tagsatag sa kakasing-kasing, nga magpasalamat o magpadayon sa pagtanaw sa kahayag ni Jesus sa atong kinabuhi. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sama sa mga disipulo nga kinahanglan natong buhaton ang unang lakang sa pagsunod kang Jesus. Sa unsa nga paagi, diha na sa tong pagpangalagad ngadto kaniya. Sa unsa nga paagi, diha sa tong pagsunod sa mga kabubuton sa Dios. Sa unsa nga paagi, diha sa tong makanunayon nga kahadlok ngadto sa Dios. Ipakita nato sa tong mga buhat nga kita buhi sa iyang mga pagtulunan, pinaagi sa makanunayong pagduol sa mga sakramento sa simbahan, pinaagi sa makanunayong pagduol diya sa sakramento sa Santissimo Sacramento sa altar, o magpasalamat sa tawag nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Kitang tanan gitawag sa Dios, gitawag aron mamahimo nga iyang alagad. Kitang tanan gitawag nga mamahimong iyang sumusunod. Sa katapusan, mga igsuon ko da ni Kristo, atong pangayoon ang grasya nga magpadayon ta sa pag-apil diha sa misyon ni Kristo, sa pagdala sa kaluwasan,
sa atong isig katawo ug sa tibuok kalibutan. Sama nga ang Dios nga dili makita kaniadto nahimong makita tungod sa iyang dakong gugma sa unsa nga paagi sa iyang pagpakatawo dinhi sa kalibutan aron kitang tanan makabaton og dakong kaluwasan, aron kitang tanan mahibalik ngadto sa iyang sabakan, ang sabakan sa gingharian sa langit. Hinaot pa unta.